Gi Giabi-abi ang tanan, mga igsuon, mga bisita, o apil na sa mga nakatay-in karon o usa ka mayong buntag sa tanan. Niabot na ang takna alang sa pagsugod sa atong programa ni Buntaga, alang sa meeting publiko, atong awitan si Jehova og usa ka awit sa pagdaig sa awit numero 40. Gihangyo ang way kabilinggan sa pagtindog samtang ato kiniusahan sa pag-awit ang uluhan kang kinsa ta sakop. Bueno atong sundan ang musika. Bueno, ang naabay papel mga igsuon ang relihiyon sa kalihukan sa kalibutan karon o sa mga nagakahitabo karon sa kalibutan. Bueno, sa kadako nga pribiliyo nato nga mapaminawan ang uluhan papel sa relihiyon sa mga kalihukan sa kalibutan unsa kini. Bueno, atong tawagon, atong mamumulong si Brother Edwin Bilocura, isa kansyano sa atong kongregasyon. Brother Bilocura. Sa kalibutan karon, kapin sa 30,000 ka relihiyon naglungtad. Ang matag-usan niini doon na siya gidula nga papel. Kini ba kahang 30,000 ka relihiyon nga naa karon sa kalibutan nagsunod ba sa giingon sa Dios? Okay. Ang pagkaplag sa matuod nga relihiyon, dili ni siya pinaagi sa tao. Dili jud pinaagi sa tao. Ang Dios mao'y naglatid unsaon nga mahimo ug masunod ang matuod nga relihiyon o matuod nga pagtulunan.
dili ni pinaagi sa paghimo sa tao. Karon, ang pagpili o pagkatungha sa matuod nga relihiyon o pagtulunan gilatid diha sa kasulatan ug kini gisulti sa Dios kung unsa ang buhaton aron makaplagan ang tinuod nga pagtulunan o matuod nga relihiyon. So asa na to mabasa nga ang Dios mao gyud ang muhimo niini? Diha sa sulat ni Isaias, palihog mga igsoon, mga bisita namo no, ilabi na katong mga nagapaminaw sa atong programa. Si Isaias nagtagna diha sa iyang sulat sa Isaias 2, versikulo 2 hangtod sa 4. Kuna na, matod pa. Sa kaulihaang bahin sa mga adlaw, ang bukid sa balay ni Jehova, ligong matukod ibabaw sa tumoy sa kabukiran. O kini igatuboy ibabaw sa kabungturan, og ang tanang kanasuran magpanon, paingon didto. Og daghang katawhan ang muadto og moingon. Ari mo, manungas kita sa bukid ni Jehova, sa balay sa Dios ni Jacob. Siya magtudlo kanato, bahin sa iyang mga dalan, og kita maglakaw sa iyang mga alagianan. Kayang balaod mugula gikan sa Sion, ug ang pulong ni Jehova gikan sa Jerusalem. Siya magpakanaog og hukom taliwala sa kanasuran ug magtulid sa mga butang labot sa daghang katawhan. Ilang salsalon ang ilang mga espada og himuong mga punta sa daro ug ang ilang mga bangkaw himuong mga galab. Ang nasod dili mo bakyaw og espada batok sa laing nasod ug sila dili na makakaton sa pagpakigubat. So gitagna na daan ni Isaias, gisulat ni Isaias nga ang Dios mismo mo'y mutudlo sa mga tao asa sila moagi. Asang dala na ilahang subayon. So wala mag-ingon ang kasulatan nga ang tao mo'y muhimo og iyang kaugalingong relihiyon ug mo iyang tuuhan nga mo ni gusto sa Dios. Kundi ang Dios mismo mo'y naglatid niini diha sa Biblia kung unsa o nato pagsunod ang matuod nga relihiyon. Karon, sa kapin sa 30,000 ka mga relihiyon sa kalibutan, kini ba kaha sila nagsunod sa giingon sa Dios? Nga mooy angay buhaton nila, nga mooy kabubuton sa Dios? Bueno, ang kasulatan nagtugan kanato nga daghan gayud niining maong relihiyon wala magsunod sa kung unsa ang giingon sa Dios nga angay nilang subayon. Ang pinadayag kapitulo 17 mga bersikulo 1 o laktaw sa 5 kini ang giingon. Matod pa, ang usa sa 7 ka anghel nga may 7 ka panaksan niabot og miingon kanako. Dali akong ipakita kanimo ang paghukom batok sa bantugang pampam nga naglingkod ibabaw sa daghang katubigan. Matikdi mga igsuon, mga higala namo, gahisgot ni siya og pampam nga naglingkod sa ibabaw sa katubigan. So kinsa ni siya? So kini naghulagway sa tanang mga relihiyon nga wala magsunod kung unsa ang giingon sa Dios. So gitagda ng daan. Sa bersikulo 5, matod pa, sa iyang agtang nasulat ang usa ka ngalan, usa ka misteryo, Bantugang Babilonia. Sumuna siya nasulat diha sa agtang sa babaye, naa sa iyang agtang, Bantugang Babilonia. Nganong ginganlan man siya og Bantugang Babilonia? Ato na siyang hisgutan unya maigsoon. Matod pa dinhi, usa ka misteryo Bantugang Babilonia ang inahan sa mga pampam ug sa dulumtanang mga butang sa yuta. So atong sayron karon mga igsuon, kung anong ingon ani ang giingon sa kasulatan. Kumbaga, ang Dios naghimo siya og duha ka maingon nato turil o duha ka portahan
nga ang matag usa musulod siya. Kung asa siya gusto, niya ba siya gasunod sa matuod nga pagtulunan o kung niya ba siya musulod sa bakak nga pagtulunan. Sama ba ni siya o kanang karniro o kanding? Ang karniro, di gina siya musulod dito sa kanding. O kanding, di po na mukuan sa karniro. So, sama ba ang magbalantay, pag nakita niyang kanding, diri na siya paingon. O karniro, diri po siya spikas. So, yung na ang kahimtang karon sa kalibutan. Kung naa ka sa matuod nga reliyon, mailhan ka. Kung naa ka sa bakak nga pagtulunan, mailhan ka gihapon. So, saan sa paagi? Si Ginoong Hesus naghisgot niya na, nga mailhan ninyo sila, pinaagi sa ilang bunga. Katong muliso sa matuod nga pagsimba, muagi sila diha, musulod sila diha, o gantihan sila sa Dios sa kinabuhi. Apan katong musulod dito sa wala gitudlo sa Dios, matud pa, mahiapil sila ni adtong pagaputlon sa Dios ni ining kalibutana. Mailhan sila, matud pa ni Ginoong Hesus, kung unsa ang ilang ginahimo. Munang atong sayron karon kung unsay papel ni ining matuod nga relihiyon o bakak nga relihiyon nga niya karon sa kalibutan. Okay, atong hisgutan karon ang relihiyon nga diin naa sa matuod. Unsay papel nga gihimo o gibuhat ni ini niya? Ang kasulatan, matud pa ni Santiago, pag makikigala ka sa Dios, kontra ka sa yawa. O kung higalaon nimo ang yawa, kontra ka sa Dios. So duha ka kahimtang o duha ka sitwasyon karon ang makita sa katawhan sa kalibutan. Kaaway sa Dios o higala sa Dios. Ang matuod nga reliyon, gituman niini ang giingon ni Ginoong Hesus nga dili sila bahin sa kalibutan. Atong basahon mga higala, mga igsuon ang sulat ni Juan, diya sa Juan 15:19. Agdahon po nako katong mga naminaw, ilabi na sa among programa, nga kung doon na kamoy Biblia, inyong ablihan diya sa Juan 15:19. Matud pa, kung kamubahin pa sa kalibutan, higugmaon unta mo sa kalibutan. Apan kay gipili mo nako og dili mo bahin sa kalibutan, ang kalibutan nagdumot kaninyo. Sumutong gingon ni Santiago mga igsuon, nga kung naa ka sa kalibutan, dumtan ka o dili ka higala sa Dios. Kung higala ka sa Dios, dumtan ka sa kalibutan. So duha ka kahimtang, kaaway o higala. Karon, doon ay mga iladong mga tao kaniadto nga nagahisgot may labot sa mga Kristohanon sa unang panahon. Pananglitan, diya sa History of Christianity, mga panid 162 hanggang 163, usa ka historiador nga si Edward Gibbon misulat, bahin sa mga Kristohanon. Matud pa niya, imposible nga ang mga Kristohanon mahimong mga sundalo o mga prinsipe. Imposible daw. Kaya nga naman nakita niya ang kahimtang nga ang unang mga Kristohanon, dili gid maapil og gira. Dili gid pwede sila mo apil sa politika o mahimong leader diha sa usa ka dapit. Pananglitan, unsay prueba ana nga dili gid ingon ana? Sa dihang si Ginoong Hesus dito sa Jerusalem, himuon siyang hari. Alsahon siya sa mga Hudiyo aron ituboy nga hari. Unsa may ang gihimo? Sumala sa record sa Biblia, nagpahilit si Ginoong Hesus. Wala siya modawat niya to. Nga naman, tungod kay nasayod si Hesus, nga dili siya bahin ni ining kalibutana. Dili lang kay si ang uban pang mga author sa mga basahon, pananglitan si Malcolm Muggeridge, matud pa niya, ang kakristyanuhan nagsugod pinaagi kang Emperador Constantino. Apan mahimo kining ikaingon nga si Kristo mismo nagpapha sa kakristyanuhan
Una pa kini gisugdan pinaagis pagpahayag nga ang iyang gingharian dili iya niining kalibutana. So makita nato nga ang mga katawhan kanhi sa iyang panahon nakakuminto may labot niini nga kaniadto pas panahon nga si Ginoong Hesus dito sa Jerusalem, iyahan nang gisalikway na siyang mga buhata. Nganuman, tungod kay dili siya bahin niini. Karon, unsay gihimo ni Ginoong Hesus sa iyahang mga tinun-an. So, ang mga tao nga diin nagsunod sa matuod nga pagtulun-an nga gitudlo ni Ginoong Hesus, iyang gibansay kini sa usa ka buluhaton. Kining pagwali sa gingharian sa Dios. Muna siya ang iyahang gitudlo kanila. Wala siya magtudlo nga magpili ta og muhimo natong leader dinhi sa Jerusalem aron mahimong maayo hapsay ang paagis pagdumala sa Jerusalem. Wala. Ang iyang gitudlo ang pagwali sa gingharian sa Dios. Okay, nabatunan sa matuod nga mga Kristohanon nga si Hesus maoy ilahang sulundan. Kung unsa ang nakita nila kang Ginoong Hesus, mao ilang gisunod. Munang matud pa ni Pedro, si Ginoong Hesus nagbilin siya og mga ehemplo nga angay natong sundon. Munang sa tibuok kalibutan karon, ang mga saksi ni Jehova nagwali sa maayong balita. Muna siya ang usas mga ilhanan nga ang mga nagasunod sa matuod nga pagtulunan, nagsunod usab sa giingon ni Ginoong Hesus diha sa kasulatan. So muna ilhanan nga naa sila sa matuod nga pagtulunan. Gisunod kung unsa ang gisugo ni Hesus. Unsa pa? So ang matuod nga relihiyon, gikinahanglan siya musugot, apan gikinahanglan usab niya nga inubanan kini sa gugma. Inubanan kini sa gugma. Kinahanglan musugot sila diha sa mahigugmaong paagi. Pananglitan, usas mga sugo sa Dios, usas sa giingon ni Ginoong Hesus, sigugmao nato ang Dios, bugos natong kasing-kasing sa katibuk-an sa atong pagkatao. Ug ang ikaduha, ang paghigugma nato sa atong isigkatao o sa atong silingan. So kana siyang mga butanga, usa sa mga ilhanan nga diin ang usa naa sa matuod nga pagtulunan o matuod nga relihiyon. Ang mga alagad ni Jehova sa tibuok kalibutan gimanduan nga dili magbahin-bahin. Pinaagi sa nasyonalistikanhon o sa rasismong paagi. Kaya nga naman, nakita ni Apostol Pedro kung unsa ang hiyas o kinaiya nga gipakita ni Jehova nga Dios ngadto sa matag usa ka tawo. Munang gisgutan niya diha sa iyang sulat sa Buhat kapitulo 10 bersikulo 31, nakita matud pa ni Pedro, nakita nako nga ang Dios walay pinalabi. So kana siya mo ipagtudlo sa Dios alang sa iyang mga sumusunod nga sundon kanang hiyas sa pagkawalay pinalabi. Ang mga saksi ni Jehova sa tibuok kalibutan nagasunod ni ining pinakahinungdanon kaayong sugo nga gihimo ni Ginoong Hesus. Nga na-record diha sa Juan 13:34-35. Unsa na siya? Makita nato sa hulagway mga igsoon kung unsa na siya. So kana siya mao ang gihisgutan nga butang o hiyas diha sa kasulatan akong basahon. Hatagan mo na ako bagong sugo, nga kamo maghigugma ay sama sa akong paghigugma kaninyo. Kamo usab maghigugma ay, kamo maghigugma ay, kung kamo dunay gugma sa usag-usa, ang tanan makaila, nga kamo akong mga tinun-an. Matik di maigsoon, makita nato nga ang maong hiyas sa gugma, kunaan na siya sa usa ka tawo, paghigugma sa Dios, paghigugma sa ato isig ka tawo, kanang gugmaha, kunaan na siya, muna siya ang lugo sa tanang mga Kristohanon nga nagsunod sa matuod nga pagsimba. So makita na to sa lagway, kana siyang hiyasa.
kinasing-kasing nga gugma sa atong isig katao. Amo na siya ang lugo nga makita nato sa tibuok kalibutan nga mga katawhan nga nagsunod sa matuod nga relihiyon. Kanang gugma. So giunsa na siya pagpadapat. Sa mga Kristohanon sa tibuok kalibutan, wala gayud mag-apil ni Ningira nga nakawala sa gugma sa ilang isig katao. Ato na siyang hisgutan kung kinsa ang nagdula ni anak karon sa atong panahon. Bueno, nahisgutan nato ang mga ilhanan sa matuod nga reliyon na ang gugma, walay pagbahin-bahin, ana ang pagsunod sa giingon ni Ginoong Hesus, kung unsa man ang iyang sugo, gisunod ni ining mga tawhana. Sama sa akong gisgutan kaganiha, niya sila hingsulod sa ganghaan nga naa ang gugma. Naa ang matuod nga pagtulunan nga gitudlo ni Hesus. So ilang gisunod ka na siya. Karon, muhisgot na punta, may labot sa mga relihiyon sa kalibutan. Ang mga relihiyon ba sa kalibutan nagsunod sa giingon ni Ginoong Hesus? Sama sa akong gisgutan kaganiha, ang tao dili pwede nga siya mo'y muhimo og kaugalingon niyang relihiyon, kaugalingon niyang pagtulunan aron mao'y iyahang sundon. Ang Dios mao'y naglatid ni ana. So gilatid diya sa kasulatan kung unsay gusto sa Dios. Atong sayron kung gisunod ba kini sa relihiyon sa kalibutan. Ang mga Kristohanon gisugo nga kinahanglan magpasakop sa tawhanong pagmando. Gi-record na ni Apostol Pablo diya sa Roma 13:1. Nganong gi-record na siya ni Pablo? Tungod kay si Ginoong Hesus naghisgot ni ana sa dihang buhi pa siya diha sa Lucas 20 bersikulo 25 nga ihatag daw nato kang Caesar ang iya ni Caesar. Unsay iya ni Caesar ihatag nato. Unya matud pa niya ihatag po ninyo ang sa Dios kun iya ni siya sa Dios. So makita nato nga nanay gihatag nga giya si Hesus nga maoy atong sundon. Umay sundon sa matuod nga mga Kristohanon. Sa dihang kini magsumpaki sa pagtulunan sa Dios, ang mga Kristohanon dili mosunod. Pero kumusta ang relihiyon sa kalibutan? Ila habang gisunod kung unsa ang gidili sa Dios? Pananglitan, miingon si Hesus, ako dili bahin sa kalibutan. Kinahanglan kamo po dili bahin sa kalibutan. Nang kumusta ang relihiyon sa kalibutan karon? Misunod ba ni ana nga dili sila makigbahin sa kalibutan? Kita mismo nakaobserbar kung unsay ginahimo sa mga relihiyon sa kalibutan. Nag-apil sila sa mga kalihukan diha sa gera, diha sa politika, o sa uban pang mga kalihukan nga wala gisugo sa Dios. So kini siya ebidensya nga ang maong pagtulunan wala magsunod sa kung unsay gilatid sa Dios nga angay sundon sa usa ka matuod nga relihiyon. So kini sila sumpake sa giingon sa Dios nga mao'y buhaton. Pananglitan lang. Doon ay mga hitabo nga diin ang mga leader sa relihiyon karon sa kalibutan, giuyunan nila kaning third sex. Kaslon ang babae og babae, kaslon ang lalaki og lalaki. Kini ba gisugo sa Dios? Asa na siya sa mga ilhanan nga ang maong mga relihiyon, bisan pag nangangkon sila nga dunay gugma sa Dios, apan wala nila sunda kung unsa ang iyahang gisugo. Pagkatinaw sa giingon sa kasulatan nga kini dili gyud niya uyunan. Pero nganong giuyunan nila? Tungod kay wala sila musunod sa kung unsa ang giingon ni Ginoong Hesus o giingon sa Dios diha sa Biblia nga angay nilang sundon. Pananglitan. Ang maong kahimtang karon, makita ba nato sa diha sa gera nga dunay gugma sila sa ilahang isig katao? Wala, parehan nila grasa, nagsigi sila gira.
Pananglitan lang ang Russia karon og Ukraine, duol ra na kay sila, parehara na sila diha grasa. So nganong nag-away? Tungod kay wala nila kining giingon nga gugma, nga lugo nga gihatag ni Ginoong Hesus nga maoy ilahang sundon. Tungod kay wala sila maghimo o wala sila magsunod sa kun unsa ang giingon ni Ginoong Hesus. Diha sa politikanong pag-apil-apil sa mga leader sa relihiyon. Gani doon ako'y nadungog sa mga diha sa ato ang kita sinati kayo diha sa ato ang mga Facebook. Nga matod pa sa ka-leader sa reliyon, kinahanglan mo pili ko og akong leader. Mo recommend ko nga kini siya mo atong himong leader. Di ba pag-apil-apil na siya diha sa politikanhong kalihukan? So makita nato karon ang mga kahimtang nga wala oyoni sa Dios. Gani usa ka Hisuitang pare miingon si Ignatius Illacoria nga matud pa niya ang katolikong relihiyon naningkamot sa pag-usab nining yuta nga mahimong duol sa kahimtang sa gingharian sa Dios kutob sa mahimo. Naningkamot pud sila nga mahimong maduol sa gingharian sa Dios ang ilang kahimtang. Pero unsay nahitabo sa maong pare? Siya ug ang uban pang pare nahimong rebelde, nahimong marsista, nahimo silang komunista. Nan asaron dinhi ang giingon niya nga mahimong duol sa gingharian sa Dios. So unsay giingon ni Ginoong Hesus diha sa Juan 18:36. Muni siya ang wala sunda sa mga relihiyon sa kalibutan karon. Matod pa ni Ginoong Hesus. Si Jesus mitubag, ang akong gingharian dili bahin niining kalibutana. Kung ang akong gingharian bahin pa niining kalibutana, ang akong mga alagad makig-away na unta aron dili ko itugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan sa pagkatinuod, ang akong gingharian dili gikan niining kalibutana. Munang kun atong lantawon ang komento sa usa ka pare nga ang tawhanong pagmando karon mahimong maduol diha sa gingharian sa Dios so dili di ay. Wala nila sunda ang gingon ni Ginoong Hesus nga dili bahin sa kalibutan. Karon, tungod kay kini nga kalihukan karon sa reliyon dili man bahin niining kalibutan unsay panglantaw niini sa Dios karon? So kining mga relihiyon karon nga nalangkit diha sa kakristyanuhan, nalangkit diha sa politikanhong mga kalihukan o sa mga gubat sa kalibutan, nakawala sa ilang digdigdad nga mahimong bahin diha sa organisasyon sa Dios. So nagpaila nga wala sila mosunod diha sa giingon sa Dios. So unsay ilahang kahimtang karon? Matod pa sa kasulatan, sad-an sila sa daghang dugo, pag-ula sa dugo tungod sa ilahang mga kalihukan. Halos ang tanang gira nga nahitabo pinaagi sa relihiyon. Magunay sila tungod lang sa ilang pagtulunan. So kini sila mo'y ebidensya nga sila wala magsunod sa giingon ni Ginoong Hesus didto sa ni Isaias nga ang mga tao nga tudluan sa Dios dili na gyud mukat-on pa og gira, dili na makigira. Apan nakita nato ang sukway nga kahimtang, sila nag-apil-apil niya ng maong mga kalihukan. So karon, tungod kay mauni siya ang mga kalihukan niini nga relihiyon sa kalibutan karon, unsay panglantaw ani sa Dios? Unsay ilahang unsay giingon sa Biblia sa maong kahimtang? Makita nato sa hulagway maigsuon. Tan-aw nato kung unsay gihimo niini nga matud pa tung babae ganiha nga naa siyang agtang ang ngalang Bantugang Babilonia. Makita nato siya nga nagsakay diha sa mapintas nga mananap. Ang politikanhong sistema. Muna nga siya nagasunod o nagarekomendar o nagpasakop, nag-apil-apil niining politikanhong sistema karon sa kalibutan. Dili na ikalimod sa pagkatinuod, makadungog ta pirmi sa mga balita
nga ang mga relihiyon nakig-apil diha sa politikan bugno sa kalibutan. Ug muna siya ang makita sa hulagway. Gawas pa ni ana unsay gihimo sa maong bakak nga mga pagtulunan. Ang sunod nga hulagway gihisgutan diha sa basahon sa pinadayag nga sila nakighilawas sa mga hari sa yuta. Makita nato ang iyahang dula sa kalibutan karon niining bakak nga pagtulunan. Nakig-apil siya sa politikanong sistema karon sa kalibutan. Unsay buhaton niini? Ang kasulatan nagahisgot ng daan nga ang Babilonyang bantugan iya gayod kining pagalaglagon. Ug nganong ginganlan siya Babilonyang bantugan? Sumala sa kasaysayan, nagsugod ang tanang bakak nga reliyon didto sa Babilonya. Sa dihang gilahugay sa Dios ang mga pinulungan didto sa Babilonya, didto nagsugod ang maong bakak nga mga pagtulunan. Munang ginganlan siya sa Dios ang babaeng bigaon, ang Babilonyang bantugan. Siya mao ang inahan sa tanang bakak nga pagtulunan. So unsay buhaton sa Dios ni ana? Ang pinadayag naghisgot nga ang Dios magalaglag kaniya sa umaabot nga panahon. Kinsay iyahang suguon sa paglaglag? Matikdi ang sunod nga hulagway nga atong tanawon mga igsoon. Ang kasulatan naghisgot diha sa basahon sa pinadayag kapitulo 17 nga ang babaeng bigaon nga nagsakay sa mapintas nga mananap, ang iya mismong gisakyan maoy mukunis-kunis kaniya. So makita nato sa hulagway mao na unya ang mahitabo sa babaeng bigaon o sa bakak nga pagtulunan nga nakig-apil diha sa politikanong sistema. Karon unsay ato ang buhaton mga igsoon? Matud pa diha sa basahon sa pinadayag kapitulo 18 bersikulo 4. Kung naa sa inyong Biblia mga igsoon, ato siyang basahon. Pinadayag 18:4. Og nakadungog kog laing tingog gikan sa langit nga miingon, gula mo kaniya akong katawhan. Kung dili mo gustong makaambit sa iyang mga sala, o kung dili mo gustong makaagom sa iyang hampak. So, ang pasidaan sa Dios, kusog kayo nga singgit, gawas diha. Kay maapil mo unya sa iyang kalaglagan. So muna siya igisugyot niya sa iyang mga alagad. So unsay ato ang himuon? Ipadayon nato ang pagwali sa gingharian sa Dios ngadto sa mga katawhan. Kay kini lamang maoy bugtong sulbad sa suliran sa tanang katawhan sa yuta. Walay laing sulbad. Dili ang politikanong sistema nga gipaluyuhan sa bakak nga mga pagtulunan karon sa kalibutan nga mupili sila aron makahatag og kaayuhan sa katawhan. Dili ang gingharian sa Dios maula may bugtong paglaom nga diin gilatid na daan sa kasulatan nga mao'y sulbat sa tanang problema sa mga tao. Busa sa atong bahin, atong nasayran karon nga ang pagtulunan matuod nga relihiyon gilatid sa kasulatan ug ang Dios nagpili niini. Kinahanglan mao kanay atong buhaton susihon nato kung sa unsang paagi atong makaplaga na siya. O gato pong nasayran kining relihiyon sa kalibutan nga wala magsunod sa sugo sa Dios, giawhag gawas diha. Sumuna siya tinaw nga pasidaan sa Dios alang sa mga katawhan. Busa, atong buhaton, padayon natong tun-an ang Biblia aron masayran nato, makaplaga nato ang matuod o kun ang bakak nga pagtulunan. Atong paningkamutan mga igsoon aron mabatunan nato ang kinabuhing dayon nga gisaad sa Dios kanato. Daghang salamat, Brother Edwin Bilocora, sa tinaw nga pagpasiugda sa imong tema nga gisgutan. No? Among nasabtan, sa ang papel sa reliyon sa
kalibutan, no? Sa kalihukan sa kalibutan. Duha ka bahin, no? Ang matuod nga reliyon, nagpasiugda gyud sa gugma na nagsunod sila nga dili sila bahin sa kalibutan. Apan ang sa pikas nga bahin, ang bakak nga reliyon wala gyud mosunod kun unsay gisgutan sa Biblia, no? Ang gugma o pagkadili bahin sa kalibutan. Salamat kaayo sa mga igsoon, salamat pod sa mga nakatayin karon nga kapabilin nga nagapaminaw samta hangtod nga nahuman ang unang programa o sa pagpadayon mga igsoon atong isunod ang kaduhang programa, ang pagtuon sa Bantayan Turi. Tawagon nato si Brother Henry sa pagdumala nini, Brother Reyes. Padayon tamang isuon sa atong ikaduha nga programa, ang atong pagtuon sa ang Bantayan Turi. Pansadili pa, paligog kuha sa inyong mga alawiton, paklias alawiton, 17. Adunay uluhan, buot ko. Pasukat ka na sa Lucas, Kapitulo 5, versikulo 13. Paligog ko sa pag-please sa video. Palihog ko sa pagguha sa iyong mga tunaan mga isuon, ang tunaan nato karon di sa artikulo numero 9 sa atong ang Bantayan Turi. Sa uluhan, sunduga si Jesus pinagi sa pagtabang sa uban. Ipasukad ka na sa Buhat Kapitulo 20, di asim versikulo 35, dunay labaw nga kalipay sa paghatag kaysa pagdawat. Ang sumaryo sa atong tunanan karon, matudinha, kanunay giuna ni Jesus ang kayuhan sa uban. Ining artikulo ha, higutan nato ang mga paagi nga masundog nato siya. Higutan po nato kung nganong ang pagsundog kang Jesus makahatag nato tinuod nga kayuhan. Adunay 18 ni ka mga para po maigso, no? Labi na sa itong nagtayin karon sa atong programa. Nga, adunay mga sabuluhan nga atong hisgutan. Una, sunduga si Jesus. Ang ikaduha,
kung unsaon nga mahimutang andam mo sakripisyo. Ang ikatulo, mga kaayuhan kung andam tang mo sakripisyo. Samtang atong isgutan ni atong tun-anan karon mga igsoon, ano nay tulo ka mga bulit nga atong konsiderahon, no? Unsaon nimo pagtubag? Unang bulit, unsay mga gihimo ni Jesus aron lagaran ang uban. Ikaduha, unsaon nato pagsundog ang implo ni Jesus. O ikatulo, unsay atong mahimuon aron andamtang mo sakripisyo para sa uban. Susugdan ni karon mga igsoon, no? Sa unang parapo atong hangion si brother nga Ervin sa pagbasa sa atong mga parapo. Palihog. Dugay na ang gitagna sa Biblia nga ang katawhan sa Dios kinabubutong magtanyag sa ilang kaugalingon sa pag-alagad kang Jehova ubos sa pagpanguna sa iyang anak. Kanang tagnaa nagakatuman gayud karon. Kada tuig ang madasigong mga alagad ni Jehova nagahin og milyon-milyong oras sa pagsangyaw. Gihimo ni nila nga kinabubuton. Wala sila isweldo. Naningkamot pud sila nga matagan-an ang pisikal, emosyonal ug espiritual nga panginahanglan sa mga igsoon. Ang mga brother nga nagapanguna nagahin og daghang oras sa pagpangandam para sa ilang mga bahin sa tigom ug sa pagsiferding sa mga igsoon. Nganong ginahimo ni sa katawhan ni Jehova? Tungod sa gugma. Gugma para kang Jehova ug sa ilang isig katawo. Sa pangutana, unsang maayong panghuna-una o binuhatan ang gipakita sa katawhan ni Jehova? Kang sister nga Aliawan, palihog. May labot sa maayong panghuna-huna, mauning kinabubuton nga magtanyag sa ilang kaugalingon sa pag-alagad kang Jehova nga Dios uban sa pagpanguna ni Jesus. Kung bahin sa binuhatan, mauning voluntaryong paggahin og milyon-milyong oras diya sa pagsangyaw, wala ni sweldo, nga naningkamot pud sila nga matagan-an ang physical, emotional o spiritual nga mga panginahanglan sa mga igsuon. So nagahin pud og daghan kayong oras ang mga brother, mga elders ug mga katabang nga ministerial diya sa kongregasyon para maandaman og nindot nga mga bahin. Laki pa na ang pag-shepherding. So kining tanan makita gyud nato karon sa katawhan ni Jehova. Oo, no? Nakita nato na, no? Nganong nahimo na sa mga alagad ni Jehova karon. Dito tangka si Sir Amores, palihog. Bangod na sang ilagugma kay Jehova kay sa atong isig katawo, ang mga ginhimo ginila ang tanan para nga makatabang sila sa ila. Oo, no? Ilang gipadapat kining gisugutan sa Mateo kapitulo 22, 37 ngadto sa 39 katong gugma. Parenta may suon sa ikaduha. Si Jesus nagpakitag maayo kaayong ehemplo sa pag-una sa kaayuhan sa uban. Naningkabot ta nga sundugon siya. Kadtong nagsundog niya makadawat og mga kaayuhan. Si Jesus mingon, dunay labaw nga kalipay sa paghatag kaysa pagdawat. Kasi nakaandam sa Roma 15, 1 ato sa 13. Atong tagahigayno ang nagtayin, no, sa ato ang Zoom. Itong hiyon si brother nga Carl Lawrence Plarisan, palihog, atong paminawan. Ang kita nga mga lig-on ang nanupasan sa mga kaluyahon sa mga dili lig-on ug dili kay kaugalingon ray ginahuna-huna. Ang himuon sa matag usa nato kung unsay makaayo sa atong isikatawo aron malig-on siya kay bisan ang Kristo wala maghunahuna sa iya rang kaugalingon apan sumala sa nasulat. Naaguman ako ang mga pagtamay ni adtong mga nagatamay kanimo. Ba't no, kanimo brother nga Plarisan. Sa pangutana sa para po dos, base sa Roma 15, 1 ato sa 3, unsang ehemplo ang ipakita ni Jesus? Dito sa anak ni Brother Rupin. Giuna kang Jesus ang kayuhan kang sa uban.
Oh, salamat no. Giuna ni Jesus ng kayuhan sa uban. Sa kang sister nga Hitalia na ikuminto to paminaw. Oo, mao na ang ehemplo sa pag-una ni Hesus sa kaayuhan sa uban. Pero sayon lang ang pag-ingon nga buot natong musakripisyo sa uban ug buot natong ibutang pag-una ang ilang mga panginhanglan kaysa atong kaugalingon. Pero basin ang atong tinamdan sa hunahuna o kasing-kasin, dili bug-os muuyo ni ana. Nganuman, kay nakapanunod ta sa mahakugong tinamdan gikan sa atong unang ginikanan si Adan ug Eva. Usa pa, kita nagkinabuhi sa kalibutan nga nagpasiugda og kahakog. Busa ang pag-ugmad sa dili mahakugong tinamdan nagkinahanglan og determinasyon ug paningkamot aron masundog ang samang ehemplo nga nabatunahan ni Hesus nga dunay labaw nga kalipay ang paghatag kaysa pagdawat. Oo. Ana no. Sa nagkinahanglan na siya og paningkamot. Unsa daw to mga bata kung ato nang himuon sundugon si Jesus sa ang resulta nato kung inana ang atong tinandan manghinatagon ta andam tang mutabang dirita kang sister nga Ina Aliawan palihog. Adunay kalipay. Oo, sumala sa buhat 2:35. Salamat no. Padenta sa parapo 3. Nining artikulo ha, hisgutan nato ang pipila sa mga sakripisyo nga gihimo ni Hesus aron tabangan ang uban ug kung unsaon nato siya pagsundog. Hisgutan pud nato kung unsa atong himuon aron mas madasig ta sa pagtabang sa uban. Sa pangutana sa 3, unsay atong isgutan ining artikulo ha? Siya atong isgutan. Sister nga Amores, palihog. Isgutan ta karon ang pipila kapag sakripisyo nga ginhimo ni Hesus aron tabangan ang uban o unsaon nato ini pagsundog kag subuman unsaon nato ni paghimo aron magdasig ta sa pagtabang sa uban. Oo, kana may pipila ka mga hebulon nato sa atong pagtuon karon no nga atong masundog si Jesus. Dito sa unang uluhan, sa uluhan, sunduga si Jesus. Para po 4. Gitabangan ni Hesus ang uban bisag gikapoy siya. Hunahunaa ang gihimo ni Hesus dihang giduol siya sa daghang tao didto sa bukid nga tingali duol sa Capernaum. Una pa niya na tibok gabi nga nagampo si Hesus. Tingali gikapoy kay siya, pero pagkakita niya sa mga tao, naluoy kay siya sa mga pobre ug masakiton. Gawas nga giayon niya sila, gihatag pud niya ang usa sa makapadasig kaayong pakigpulong sukad masukad, ang wali sa bukid. Okay, sa pangutana sa 4, giun sa pag-una ni Jesus ang kaayuhan sa uban. Giun sa man niya. Nga pwede na itong masundog. Sister Aliani, Liviano, palihog. Nga gitabangan niya ang uban bisag gikapoy na siya. So napakita gyud siya kining nindot kay nga interes sa uban kay bisag sa dihang giduol siya sa mga daghang tao dito sa bukid, duol sa Capernaum, naluoy siya mo nang iyang giayo mga pobre ug mga sakiton ug gawas ana gihatagan po niya ang mga tao og kaning makapadasig kayang pakigpulong nga motong wali sa bukid. Oo, muna yung gibati, no? Palihog na ko sa picture daw. Unang hulagway. Na, kung sa iyong nakita ni Jesus diha, mga igsoon. Sumala pa sa kuminto, gikapoy siya, no? Pero sa iyong nakita diha, nga pwede na itong masundog. Kasi makakuminto sa hulagway. Dito sa nagtayin, no? Si Sister Aliawan Bia, palihog. Sumala na sa atong naibalan, si Jesus di ay wala siya itulog anang adlaw kay nagampo siya sa tibok gabi.
Pero sa dihang nakita niya ang tapok sa mga tao, ang iyang gugma sa mga tao, may natukmod kaniya nga unahon sila imbis ang iyang kaugalingon, imbis mo spend siya time para mag-rest, iyan silang gi-entertain, pinaagi sa pag-ayo sa ilaha, ug ilabi na pag dasig kanila, pinaagi sa iyang tigpulong nga maugayod ang wali sa bukid. Oo. Ato makita sa Hulagway nga, di na to siya makita ng gikapoy, no? Kita na to na, baskog siya. Pakita siya, andam gisang mutabang nga to sa nanginahanglan nga mga igsoon o iyang mga sumusunod. Okay, salamat, no, Sister Aliawan Bia. Padayon tayo igsoon sa parapusing ko. Sa mga ulo sa pamilya si Jesus. Imagine ani, human sa tibok adlawng trabaho, ang amahan miabot sa balay nga gikapoy. Gusto unta niya nga dili una mag family worship niya nang gabi una. Pero nangayo siya kusog kang Jehova. Gitubag ni Jehova ang iyang pagampo ug naka family worship sila. Ang mga anak nakakat-on og importanteng leksyon niya nang gabi una. Nakita nila nga para sa ilang mga ginikanan, ang pagsimba kang Jehova mao gyud ang pinakaimportante. Sa parapusing ko, kung giunsa sa pagsundog sa mga ulo sa pamilya, unsaon pagsundog sa mga ulo sa pamilya, si Jesus, sa pagsikripisyo, dihang gikapoy sila. Sister Aliawan, palihog. Sama kang Jesus nga bisan lugi siya kay wala siya itarong tulog kani pong ulo sa pamilya, kapoy pud siya kay gikan siya sa trabaho. So kung iyang pasundan iyang gibati, schedule dito nila sa ilang family worship. Pero kung pasundan niya iyang gibati, murag kapoy siya dili na lang unta. Pero nagampo siya o siguro alang sa kalagsik, kabaskog o determinasyon mo na nga gitupag po siya ni Jehova. Mga naka-family worship gid sila. Nindot kaayo kay nakita gid sa mga bata nga giuna sa ilang mga ginikanan, labi na silang papa ang pagsimba kang Jehova nga pinaka-importante. Nakita biapot sa mga bata nga basta gikan sa trabaho, kapoy gid ang ilahang papa. Oo, salamat, no? Taligdo ko sa Hulagway. No, sa maong Hulagway atong makita, no? Kung sa'yo nakita niyo sa amahan. Sister nga Italia, Rebecca, palihog. Ano niya atong nakita nga sa unang picture, gikan siya sa trabaho nga kapoy kaayo siya. Dayon kunahuna siya nga dili na lang mag-family worship tungod sa iyang kakapoy. Pero sa ikaduhang picture na ningkamot siya nga mag-ampo kang Jehova, mangayo siya og dugang kusog aron matuman nila ang schedule ang family worship. Ug kaning ikatulo, mao na ni nga naka-family worship gyud sila tungod sa tabang ni Jehova. Oo. Sa makakuha tag leksyon ini mga igsoon, no? Nay kuminto si brother nga Balbona, palihog. Kuha leksyon ang ulo sa pamilya ni Ani, kung labi na may mga anak, na tagaan gyud og pagpabili ang espiritual nga mga kahikayan, labi na nining family worship. Importante kaayo ni sa pamilya. Kung ibaliwala ni sa ulo sa pamilya, tungod sa mga rason tingalis, tungod sa kakapoy, kabisi, posibleng makita na sa mga anak unya, sila po magbaliwala sa espiritual nga mga butang. Pero sama nining nakita na to, kay maayo ang paliginan sa ulo sa pamilya, bisag ikapoy, gihimo gyapon niya ang papel na ligon ang mga anak. Nakita nila nga importante gid ang espiritual nga mga butang, masundog na sa mga anak. Oo, masundog na, no, sa mga ginikanan, no, mga kabataan na to. Kung ang ulo sa pamilya magpakita og pagsundog na to kang Isus, makakuha leksyon sila niya na. Okay, salamat, no, Brother Balbona. Parenta sa para po size. Gisakripisyo ni Jesus ang panahon nga para unta sa iyang kaugalingon. May imagine ba nimo ang gibati ni Jesus pagkadungog niya nga
gipunggutan ang iyang higala nga si Juan nga tigbautismo? Siguradong naguol kay siya. Ang Biblia nag-ingon. Sa pagkadungog nga namatay si Juan, si Jesus ni sakay og sakayan paingon sa mingaw nga dapit aron mag-inusara. Masabtan nato kung nganong gusto niyang mag-inusara. Daghan nato ang gusto mag-inusara kung magul-alon kayo ta. Pero wala na mahimo ni Jesus. Miadto siya sa mingaw nga dapit, pero naanay mga tao nga nakaon nag-abot didto. Unsay reaksyon ni Jesus? Naghunahuna siya sa panginahanglan sa mga tao ug naluoy siya kanila. Nakita niya nga nakinahanglan gid sila espiritual nga pagdasig ug iya dayon silang gitabangan. Gani gitudloan niya sila og dili lang pipila ka butang kundi daghang butang. Sa pangutana sa parapusais, paghatag og pananglitan kung giunsa pagsakripisyo ni Jesus ang iyang panahon sa pagtabang sa uban. Sa mga pananglitan man. Tatakan sister nga Gisa Bilukura palihog. Nanglitan katong namatay si Juan nga tigbautismo, sigurado gyud nga grabe ang kaguol ni Jesus atong panahona. Gani dinha sa Mateo 14:13 gihisgutan nga misakay si Jesus sa sakyanan, miadto siya sa mingaw nga dapit kay siguro gusto ni si Jesus nga kanang magbangutan, pero pag-abot niya sa mingaw nga dapit, naunhan siya atong mga tawo nga gustong maminaw sa iyaha. Makita nato nga imbis masuko si Jesus, gisakripisyo niya iyahang panahon aron tabangan siya nga mga tao. Gani si Jesus gihatag ni Jesus ang tabang sa iyaha pinaagi sa espiritual nga pagdasig ug gitabangan sila o gitudluan sila sa daghang mga butang. So makita nato nga mas giuna ni Jesus ang panginahanglan sa uban kaysa sa iyang kaugalingon. Oo. Kita nato bisag na asay problema, no? Naguul siya. Kaya diya sa Marcos 6:31 ngadto sa 34 ug Lucas 9:10-11 ipakita niya ang gugma ngadto sa mga katawhan. Di ba? Yang gipakita. Gibati siya ganig kaluoy, no? Ngadto sa mga katawhan. Okay, salamat no sister nga Bilukura. Parenta sa Parapo 7:8. Kung giun sa pagsundog sa mahigugmaong mga ansyano si Jesus. Mapasalamaton kay ta sa pagsakripisyo sa mga ansyano para nato. Daghan sa ilang ginahimo dili makita sa mga igsuon sa kongregasyon. Pananglitan kung naay medical nga emerhensya, ang mga membro sa Hospital Liaison Committee mutabang dayon sa mga igsuon. Sagad ang maong mga emerhensya mahitabo sa alanganing oras sa kagabion. Pero tungod sa kaluoy, ang mahigugmaong mga ansyano ug ang ilang pamilya naguna sa kaayuhan sa mga igsuon nga nanginhanglag tabang. Ang mga ansyano mutabang pod sa disaster relief ug sa pagtukod og mga kingdom hall ug ubang pasilidad. Nagahin pod sila daghang panahon sa pagtudlo, pagdasig ug pagtabang nato. Kini nga mga brother ug ang ilang pamilya angayan gyud sa atong kinasingkasing nga apresasyon. Hinaot padalanginan sila ni Jehova tungod sa ilang pagsakripisyo. Siyempre, sama sa uban ang mga ansyano kinahanglang balanse. Dili nila angay hutdon ang ilang panahon sa teokratikanhong mga buluhaton nga wala na sila panahon sa ilang pamilya. Sa pangutana sa Parapo 7:8, paghataw og pananglitan kung giunsa pagsundog sa mahigugmaong mga ansyano, si Jesus dihang naay panginahanglan ang mga igsuon. So may mga pananglitan, brother nga Bilukura, Edwin, palihog. Ang mga ansyano misundog kang Hesus nga may gahin sila panahon labisan sa panahon sa gabion dunay mga emerhensya moadto gid sila. Pananglitan ng Hospitalization Committee nagatabang na sila sa mga igsuon nga ma-hospital. Gahin sila panahon dito aron na tabangan sila kung saan pagi ma-accommodate sila dito sa hospital kung sa panginahanglan labi na ko na nagkinahanglan og dugo ang ipaabuno sa doktor, so sila ang moatubang ni ana ngadto sa mga doktor ug motabang sila ni ana. So ang nana po no ang ginahimo sa mga igsuon karon sa kalibutan. Okay, salamat no. Sumala sa Parapositig Utso, unsay atong ikaingon sa gipakita sa mga ansyano nga tinamdan. Brother nga Himpisaw palihog.
makaingon gid ta nga dagag buluhaton ng mga ansyano kay aside sa ilahang pagtudlo, pagdasig, pagtabang kanato diri sa kongregasyon, muhimo pa man sila og mga extra mile sama sa pagtabang pod sa disaster relief, mga pagtukod og mga kingdom ug mga pasilidad ug pag-assist sa mga igsuon during emergencies. Labi na ang emergency tungang kagabion usahay mahitabo. So takos gayud nga panalanginan ang mga sakripisyo nining atong mga ansyano. Oo. Salamat no, Brother Impisaw. Si Sister nga Aliawan ay kuminto at paminahon. Sa kabahin po natong membro sa kongregasyon, takos gyud ang atong mga ansyano nga atong suportahan o apresyahon ang ilang mga paningkamot. Oo. Daghan ang gihimo sa mga ansyano. Gikinahanglan nila ang unsa? Balansi, no? Balansi nga tinamdan. Kaya napo na sila giatiman nga sa ilahang pamilya nga mahimong masisan nila sa spiritual nga mabutang. Nakita na to nga ang mga ansyano mo'y unsa? Mahigugmaon. No? Mahigugmaon nga mga lalaki. Okay, salamat no. Padayon ta sa puluhan kung unsaon nga mahimutang andam mo sakripisyo. Kaya nakita mo na to ang sampagi atong masundog si Jesus, no? Atong isgutan karon ang subulad kung unsaon nga mahimutang andam mo sakripisyo. Palihog, Brother Edwin. Dili lang mga ansyano ang angay musundog sa pagsakripisyo ni Jesus, kundili kitang tanan. Ang Biblia nag-ingon nga siya nahisamag ulipon. Hunahuna akon unsay ato makatuna ni ana. Ang kasaligang ulipon o alagad maningkamot gyud nga mapalipay ang iyang agalon. Ingong ulipon ni Jehova og alagad sa mga igsuon, siguradong gusto nimo nga mas magamit ka ni Jehova ug mas makaalagad ka sa mga igsuon. Mahimo nimo na pinaagi sa pagpamalandong sa mosunod nga mga sugyot. Ato kunong basahon mga igsoon ang Pilipos 2:4 ug 5 kinsay naka-andam. Itong tagag digayon si Sister nga Aliawan. Nga magtan-aw dili lang sa kaugalingong kaayuhan kundi sa kaayuhan sab sa uban. Hupti kini nga panghunahuna og tinamdan nga naa sab kang Kristo Jesus. Okay, salamat no, Sister nga Aliawan. Sa pangutana sa parapo 9, sumala sa Pilipos 2:4 ug 5, unsang panghuna-una ang angay ugmaron sa tanang Kristohanon. Sumala sa teksto nga atong gibasa. So may kinahanglan nga ugmaron na to. Sister nga Amores, palihog. Dili lang mga ansyano ang magsundog sa pagsakripisyo ni Jesus, kundi kita tanan may papel sa pagtabang o pagsakripisyo para matabangan ang tanan nga nagakinahanglan. No? Kailangan magsakripisyo. Kung siya naasa una dapat sa mga ansyano o mga igsuon, sumula sa teksto, Brother nga Hibisaw, palihog. Angay gyud hunahunaon atong tanan ang kaayuhan sa uban. Murag kuan ba sa magulipon diri sa Filipos 2:7 mao man na ang illustration kay kaning ulipon or alagad maningkamot magina malipay ang uban labi na yang agalon. Kailangan niya mapalipay na sama sa tuwa karon kinahanglan po natong mapalipay si Jehova og ang mga igsuon mo nang molagad ta nila nga magunahuna sa uban. Oo. Diya sa versikulo 5 giinan ta diha nga hupti kini nga panghuna-huna. No? Kailangan naagi na sa atong huna-huna nga bahin. Nya ganun sa Pilipos 2:7 sa giingon din ha.
Sa Filipos 2:7. Sister nga aliyawan, Naomi. So, ang tinamdan ni Jesus nga, kasama iyang kaugalingon. So, na ang iya, kita sa tuwag mo, kung ato ang sundon, magpagamit ta kang Jehova, aron mahatag niya ang mga tubag sa mga pag-ampo. So, magpaulipon ta kang Jehova o sa mga igsuon. Oo, magpaulipon ta. Sa unsang pagi ka ato ka ng mahimo, mga igsuon. Labi na nagtayin karon sa Zoom, no? Nga atong mga bisita. Sa may atong himuon, aron nga mahimo tang andam nga mo sakripisyo. Adunay pipila ka mga sugyot nga atong pamalandungon karon, no? Sa atong pagtuon. Padenta, isigutan nato ang unang sugyot diya sa parapodjes. Susiha ang imong panghunahuna. Pwede nimong pangutan-on ang imong kaugalingon. Andam ba kong musakripisyo aron tabangan ang uban? Pananglitan, unsay akong himuon kung hangyoon ko nga bisitahon ang idarang brother sa nursing home o dadon sa tigom ang idarang sister. Mobuluntaryo badayon ko kung kinahanglang hinluan ang asemblihanan o mintinahon ang Kingdom Hall? Malipay si Jehova dihang atong isakripisyo ang atong panahon, kusog ug material nga mga butang nga atong gipanaad nga ihatag kaniya sa pagtabang sa uban. Kung nakita nato nga naatay angay paswagon, unsay atong himuon? Sa pangutana sa parapodjes, unsay atong ipangutana sa kagalingon? Atong bisita palihog. So pwede natong pangutanon atong kaugalingon aron mahibaw kun unsa ang nasa atong hunahuna. Ang pangutana, ano ba kung musakripisyo aron tabangan ang uban? Pananglitan, unsay akong himuon kung hangyoon ko nga bisitahon ang idarang brother sa nursing home o dadon sa tigom ang idarang sister. Mobuluntaryo ba dayon ko kung kinahanglan hinluan ang asembliyahanan o mintinahon ang Kingdom Hall? Oo, muna ni pangutana sa atong kagalingon, no? Muna yung unang bahin, no? Sugyot nga. Susiho na to ang atong mga panghuna-huna. Nya, unsa kay, kung ato ka ng mahimo, unsa kay batio ni Jehova? Ito ta sa atong bisita. Palihog, Brad. Malipay si Jehova. Oh, malipay si Jehova niya ng bahina. Sa kini nga mga pangutana, mga igsuon, labi na nagtayin karon sa Zoom, kung natay angay nga pauswago na, unsa may atong himuon? Unsa may atong himuon aron nga andam tang mo sakripisyo? Padenta sa ikaduha nga sugyot sa parapaunsi. Pag-ampo kang Jehova nga kinasing-kasing. Ibutang nato nga naakay nakita nga angay pauswagon, pero wala kayo kay interes nga muhimog kausaban. Kuningon ana ang imong kahimtang, pag-ampo kang Jehova nga kinasing-kasing. Isulti kang Jehova ang tanan nimong gibati ug hangyo siya nga palig-unon ang imong tinguha sa pagbuhat sa mga butang nga gusto niya. Sa pangutana sa 11, sa unsang paagi ang pag-ampo makatabang nato nga mahimong mas andam mo sakripisyo. Sa unsang paagi man katabang nato. Dita sa kang sister nga tuyungan palihog. Kung atong mamatikdan nga adunay angay natong pauswagon sa atong panghuna-huna, kailangan nga magampo ta kang Jehova nga kinasing-kasing. Ato kining isulti kang Jehova ang tanan natong mga gibati. Og hangyoon usab nato siya nga paligunon ang atong kaugalingong mga tinguha og buhat nga tabangan ta niya. Oo. Mga itagtabang kang Jehova. Kay sumala sa Filipos 2:13 sa inyong dinha. Nga angay natong himuon. Anong magampo ta kang Jehova? Dito sa kang sister nga dito sa kuan
sa nagtayin karon sa Zoom, no? Tong hatag higayon si Sister nga Aliawan Bia Palihog. Nindot kayo ang gisgutan sa teksto kay sumala pa sa Filipos 2:13. Si Jehovah nga Diyos malihok jud labi na kon kini alang sa pagbuhat sa mga butang nga gusto niya. So ang kunyari for example gusto tang magbago pero wala kayo tay interes sa paghimong kausaban, dako gyud ang ikatabang sa pagampo kay tabangan ni dayta ni Jehovah nga mahalin ang atong interes sa paghimong kausaban para mabuhat kung unsa iyang gusto. Oo, nindot no. Kung natay gustong himuon, gusto na to paswagon ang ato ang mga paagi nga andam mutabang, ang buta kang Jehova, no? Kay si Jehova matud sa teksto mulihok sa paagi nga makapalipay kaniya. Nga tabangan kaniyang muligon ng bahina, no? Salamat no sister nga Aliawan. Padainta sa parapo 12. Kung bautismado ka nga brother nga batanon pa, hangyo si Jehova nga tabangan kang maugmad ang tinguha nga mas makatabang sa kongregasyon. Sa ubang nasod, mas daghan ang mga ansyano kaysa ministerial nga mga alagad. Ug daghan sa maong ministerial nga mga alagad idara na. Kay nagkadako ang organisasyon, gikinahanglan ang mas daghang nga batanong mga brother nga motabang sa pag-atiman sa katawhan ni Jehova. Kung andam kang moalagad bisag asa ka gikinahanglan, magmalipayon ka. Ngano? Kay mapalipay nimo si Jehova, mailhan ka nga matinabangon ug mobati kang katagbawan sa pagtabang sa uban. Sa pangutana sa parapudusi, sa unsang pagi makatabang sa kongregasyon ang batanon nga mga bautismadong brother. Dita kang sister nga Aliawan Palihog. Kung bautismado ang igso nga lalaki nga batanon pa, hangyan niya si Jehova nga Diyos nga tabangan siyang maugmad ang tinguha nga mas makatabang sa kongregasyon. Sa ubang mga nasod, mas dagan ang mga ansyano kaysa ministeryo nga alagad o daghan sa mga ministeryo nga mga alagad edaran na. Kay dako ang organisasyon, gikinahanglan ang mas daghan nga igsuong mga lalaki nga batan-on nga motabang sa pag-atiman sa katawhan ni Jehova. Oo, no? Salamat, no? Sister nga Aliawan. Usa, gidasig ta din, no? Labi na sa mga batan-on, no? Kung naghuna na tang andam-tang mutabang, musupport sa kongregasyon, labi na nagdako na ang organisasyon ni Jehova, kinahanglan natong ipadapat tong gisgutan sa Filipos 2:13. Magampo ta, mga itagtabang kang Jehova. Labi sa mga batan-on. Nya kung ato ka nang himuon sa mga batanon karon ni tayo no sa Zoom o ka sa atong kongregasyon sa Kingdom Hall, sa kay mahimong resulta kung andam tang mo sakripisyo. Brother nga Upada, Sani Palihog. Duha ang malipay. Ang una si Jehova, dayon ikaw kay satisfied man ka nga nakatabang sa uban. Oo, mailhan kang matinabangon. Si Jehova malipay. Brother nga Erwin Palihog. Madasig sab ang tibuok kongregasyon niya. Kung dasig ang tibuok kongregasyon, magmalipayon ang tanan nga naa sa sulod sa kongregasyon. Oo, manay sa kapagi, no? Madasig niya. Makita po na sa ubang mga batanon, no? Mga mahimong masundog po na sa ubang mga batanon. Kung ina na ang imuhang tinamdan. Padayanta mga igsoon sa parapo 13 o 14. Matikdi ang panginahanglan sa uban. Gitambagan ni Apostol Pablo ang mga Hebrehanon. Ayaw kalimti ang pagbuhat og maayo ug ang pagpaambit sa imong mga nabatunan, kay malipay pag-ayo ang Dios sa maong mga halad. Praktikal kayo na ang atambag. Wala magdugay human madawat sa mga Kristohanon sa Hudiya kining sulata, kinahanglan nilang biyaan ang ilang balay, negosyo, ug ang ilang dili Kristohanong mga paryente,
ug nangikya sila ngadto sa kabukiran. Niya nang panahon na importante kaayo nga magtinabangay sila. Kung ilan ang ipadapat ang tambag ni Pablo sa wala pa ni mahitabo, posibleng naka-adjust na dayon sila sa bag-o nilang kahimtang. Dili tingali kanunay ipahibalo sa mga igsuon ang ilang panginahanglan. Pananglitan ang usa ka brother na matyan tingali asawa na kinahanglan kaha siyag tabang sa iyang pagkaon, transportasyon ug himuonon sa balay. Tingali dili siya mosulti kay dili siya gustong magpabugat. Pero maapresar gyud niya kung ato siyang tabangan bisag wala niya hangyua. Dili ta magunahuna nga naaray mo tabang niya o nga isulti niya kanunay kung unsay iyang panginahanglan. Pangutana ang imong kaugalingon. Kung naa ako sa iyang sitwasyon, unsang tabang nga akong gikinahanglan? Sa pangutana sa parapo 13 ug 14, musi atong mahimo aron tabangan ang mga igsuon. Tanawa ang hulagway sa atubangan sa magasin. Sister nga Italia palihog. Hinaot buhaton nato ang maayo ug ipambit niya tong angay natong hatagan niini kung makahimo ta sa pagtabang sa uban. Sa ingon mapalipay nato si Jehova sama sa picture. Sa diyang ang mga Kristohanon sa Hudiya mituman sa instruksyon nga muikyas ug mutabok sa suba sa Jordan paingon sa siyudad sa Pilya. Katong nakaunag abot sa siyudad nang hatag og pagkaon sa mga Kristohanon nga bag-ong nangabot. Busa naa kanila ang matinabangong tinamdan nga importante sa matag usa nga ipadapat. Oo, nakita. Salamat, no? Sister nga Aliawan, na kuminto ito paminahon. So aron matabangan ang mga igsuon, kinahanglan natong matikdan. Abtik ta sa pagmatikod sa panginahanglan. So depende sa kahimtang, no? Muhatag kita og practical nga tambag. So doon ay mga example diri katong nahisgutan na itong mga unang Kristohanon. Sa ato pong kahimtang karon, tingalin diri sa pananglitan na brother na matiyag asawa. So matikdan dayon nato kung naa ko sa iyang kahimtang unsa kay akong tabang nga gikinahanglan. Ngano ato nang pangutan atong kagalingon kay naipanahon na ang hintungdan dili mo sulti kun dili mangayog tabang kay dili gusto magpabugat. Pero kung kita na atay inisyatibo na matikdan nato ang ilang panginahanglan, sigurado ma-appreciate gid na nila. Salamat, no? Yan ang bahina. Nakita na to sa hulagway ganina nga atong nakita nga. Brother nga Bilukuran na kuminto, paminaw na to, palihog. Tinood na siya, doon ay mga panahon nga, doon ay mga kaiksunan nga nagapanginanglan. So, abtiktang maniid kung unsa ang gikinanglan nila. Pananglitan lang sa mayagi mga panahon. Doon ay mga kaiksunan nga gikan sa laing lugar nga dinhi mga simble. So, kung nakita nato nga nanginanglan sila kuyanan, atos lang dawaton, nga taganan o unsa ilang panginanglan diha sa pag-abot o bisan sa pagbiya. Kani doon ako'y namatikdan nga mga igsoon po nga sa dihang ilang nakita nga ingunana ang sitwasyon, pamidunar sila og mga pagkaon para kung moabot sila na sila makaon o sa pagbiya na po sila mabalon nga pagkaon samtang nagapauli sa lagyong lugar. So kana usa nakapagi nga matabangan nato sama ning nasa lagway nga mga igsoon sa dihang nangabot, agisugat din sila og tagana sa mga igsoon nga nauna dito sa ilang mga panginanglan. Oo, salamat no. Muna'y ikatulong nga paagi, mga sugyot nga matikdi ang pinahanglan sa uban. Yan ang mahimo, kung ato nang himuon, andam tang makahimuog sakripisyo nga to kanila. Di na rin kinahanglan nga maghulat nga na imutabang sa uban, suma sa para po, no? Kasi ang ngayon natong himuon, muhimu taog, lihok dahil, mulihok din ta, andam tang mutabang, niya itong nanginahanglan. Okay, salamat sa inyong mga komento mga isoon. Padayon ta sa parapo 15. Ipabati nga dali kang duulan. Sa inyong kongregasyon, sigurado nga naa kay nakitang mga igsuon nga kanunayng andam utabang. Dili gyud nila ipabati nga nakapabug-atan nila.
Makasalig ta nga andam gid silang mutabang nato o gusto nato silang sundugon. Konsideraha ang ansyano nga si Alan nga kapinag 40 anyos. Gusto niya nga dali siyang duulon. Iyang gipamalandong ang ehemplo ni Hesus ug siya miingon. Busy si Hesus, pero ang mga bata ug tigulang ganahan niya og dili mahadlok nga mangayog tabang niya. Nahibalo sila nga si Hesus interesado gyud kanila. Gusto gyud nakong sundugon si Hesus aron mailhan ko nga daling duulon, nahigulaon ug interesado sa uban. Sa pangutana sa parapo 15, unsay atong paningkamutan aron makatabang ta sa uban? Sa may atong paningkamutan aron nga makatabang ta sa uban? Siya atong angay himuon. Sumala sa parapo. Sa anak ni Brother Irvin, no? Palihog. Atong paningkamutan na ipabati sa mga igsuon na daliktang duolon, mahigalaon o interesado sa uban sama ni Jesus, niining paagi dili mag-hesitate ang mga igsuon na mangayo og tabang sa atoa. Oo. Kinahanglan tang dali nga duolon, no? Dili maulaw sama sa gipakita ni Jesus, no? Nga bisag busy siya, bisag ikapoy siya, andam siyang mo tabang, no? Sister nga Bilukura, Jisa, na ikuminto ito paminahon. Para mapa-feel nato sa uban nga dali tang duolon, kinahanglan mangita tagpaagi nga bation na nila example sa mga tigom sa kongregasyon, ato silang abi-abihon, ato silang istoryahon, unya bisag bisita ang simpleng chat nato sa ilaha mangumusta mo pabati na sa ilaha ba nga dali tang duolon. So kung nasa lay problema dili na gyud na sila mag-hesitate nga mangayo og tabang sa atoa. Oo. Sa pagi ato karon mapakita sumala atong giingon ni Sister nga Bilukura, Jisa. Aron nga mahimong naay bubatig relax, no, ang atong mga igsuon. Brother nga Edwin Bilukura, palihog. Pinaka maayong himuon sa usa ka ansyano, iyang amiguhon ang tanang maigsuon. Kung maamigo nimo, perting dali ara nang makaduol nimo. So kana siya may usa ka paagi nga himuon sa usa nga gustong musundog sa paagi ni Hesus nga dali siyang duolon. Oo, salamat, no? Pagpakihigal kanila. Sister Aliawan ay kuminto. So, imaing man sa mga membro sa kongregasyon, kung makigsuod sila sa tanan, or kung dili magani tanan, sa kadaghanan, no? So, mamatikdan dayon nila kung unsay problema sa isig kaigsuon. Hindi na ay nindot nga, kuan diri, dili gyud nato ipabati nga nabugatan ta kung mutabang ta sa ilaha. Sa ingon, dili pud sila maikog nga daw sila nakapabugat sa tuwa kung nanginahanglan silang tabang. Oo. Di lang sa mga ansyano na mapakita, no? Kitang tanan, no? Ng mga alagad ni Jehova. Ato nang ipakita ka andam tang mo mahigalaon, nya mapakita ta og interest ngadto sa ilaha. Interesado ta kanila. Kung ato nang himuon, di gili na magduduhan ang atong mga kaubang igsuon nga muduol, no? Dili sila magpanuko. Okay, salamat, no, sa inyong mga komento mga igsoon. Para po 16. Dili ta angay maluya kung dili nato perpektong masundog si Jesus. Ang usa nga nagtuon og painting dili gyud perpektong makasundog sa gihimo siyang maestro. Pero kung mukat-on siya sa iyang sayop og maningkamot nga mosundog sa ehemplo sa iyang maestro kutob siyang marangan, muswag siya. Kung ato pong ipadapat ang atong nakatunan sa Biblia og maningkamot nga muswag, atong masundog pag-ayo ang ehemplo ni Jesus. Atong basahon ang Salmo 119, versikulo 59 ug 60 kisay nakaandam. Atong tagahigayon, no, ang nitayin si Sister nga Jean Lopez Mayani, palihog.
Gisusi nako ang akong mga dalan aron mapabalik nako ang akong mga tiil sa imong mga pahinumdom. Magdali ko og dili maglangan sa pagtuman sa imong kasuguan. Okay, salamat no sa pagbasa. Sa pangutana sa parapo 16, sa unsang paagi ang pagpadapat sa Salmo 119, versikulo 59 ug 60, makatabang nato nga masundog pag-ayo ang ehemplo ni Hesus. Sa unsang paagi man. Brother nga Bilicura, Edwin, palihog. Sumala sa maong teksto, naghatag to nato giya nga kung daw dili ginato siya masundog sa paagi, doon natay kasipyatan, muhimo din tag changes. So, musa balik din ta, oy, wala ma-insakto. So, balikon din na to aron ma-insakto ginatog sunod, kung sa to mga implo nga gihatag ni Ginoong Hesus kanato. So, natay himuon jud dayong aksyon. Oo, sama sa usa ka ilustrasyon din kisay makaisgot. Sumala sa parapo. Sister nga Chris Mundo, Pina, palihog. Sama sa gi-illustrate na kaning student artist, dili dahil na niya masundog ang young master. Pero kung willing siya mo learn, mo maminaw siya, possible nga closely masundog niya young master. Pero the same thing po, natay kanya-kanyang flaws, pero kung dili nato na siya i-accept sa atong kaugalingon, dili po nato masundog si Jesus. Pero kung i-accept nato ang atong kanya-kanyang flaws, possible nga later on, makaya ra nato, ma-imitate ra nato ang gipakita ni Jesus. Oo. Salamat, no? Unsa ang usa ka pulong nga gisutan dinhi aron masundog nato sa ang si Hesus Kristo. Sister nga ato tagaan sister nga Tamala palihog. Sumala pa din hinga ko ni ipadapat day nato ang atong nakatunan din na sa Biblia ug maningkamot nga muuswag. Ni ana nga pagi masundog nato pag-ayo ang ehemplo ni Jesus. Oo, salamat no. Nagkinahanglan na siya. Oh, brother nga Edwin Bilicura na komento palihog. Anang liit kung dili ginato masundog ang mga paagi ni Ginoong sa bug-os jud. Ayaw kaluya. Iba si maluya ta din nagita kahihimo hinoon. Padayon sa maong uswag, pagkabot sa maong gikinahanglan. Oo, ana nga bahin. Nagkinahanglan na siya og paningkamot, no? Dili ta maluya. Paningkamot lang. Nya atong ipadapat ang atong nakatunan sa Biblia. Yan ang bahina atong masundog ang paagi ni Jesus. Okay? Nakita nato ang upat ka mga sugyot nga angay natong himuon, no? Nga atong ipadapat karon aron nga andam tang makasakripisyo ngadto sa mga igsoon. Parenta may igsoon sa katapusang sa puluhan, mga kaayuhan kung andam tang musakripisyo. Kung andam tang musakripisyo, sundugon ta sa uban. Ang ansyano nga si Tim miingon, naay batanon pa kaayong mga brother nga miuswag og nahimong mga ministerial nga alagad. Ang usa ka rason niini mao nga ilang gisundog ang mga igsuon nga andam mo sakripisyo. Dako kay silang tabang sa kongregasyon ug sa mga ansyano. Daghan sa mga tao karon kaugalingon ra gihuna-huna, pero lahi ang katawhan ni Jehova. Natandog gyud ta sa pagsakripisyo ni Hesus ug gusto nato siyang sundugon. Tinuod dili nato siya perpektong masundog. Pero masunod nato pag-ayo ang iyang mga tunob. Kung himuon nato ang atong maarangan sa pagsundog kang Hesus, magmalipayon ta kay uyunon ta ni Jehova. Atong pasalamatan mga igsoon si brother nga Reyes Ervin sa pagbasa sa mga parapo. Sa pangutana sa parapo 17 ug 18, unsay mga kaayuhan kung sundugon nato si Hesus? So may kaayuhan kung sundugon nato si Hesus. Nabay kaayuhan mga igsoon?
Sister Aliawan, palihog. Na may daghan yun kaayuhan, no? Kung nasundog na nato si Jesus, makita na sa uban. So, sundugon po ta sa uban. Na mga eksperyensya nga nahitabo na ang pagkaanda mo sa sakrisyo, mamatikda na sa uban. Muna nga, kana nga maayong hiyas, makatakod. So, makalipay na nato. Bisag, pagkatino o dili gyud perfecto na itong masundog. Pero, ang punto nga, masunod na to pag-ayo si Jesus. Ang tama na. So, ikaduha po, malipayon ta. Kung malipay si Jehovah kay nakaangay gyud siya nato, nakauyon siya nato. Yes, salamat, no? Palihog ko sa hulagway. Insay maka komento ni ana maigsoon. Brother Himpisaw, palihog. Matod sa giingon dinhi sa footnote nga kini di ay batanong si Dan gibisita sa duha ka anciano ang iyang papa tingali no hospital lang iyang amahan nga gibisita ug tungod kinatandog si Dan sa mga ehemplo sa anciano nangita pud siya paagi nga makatabang sa uban. Unya, nakita pod sa batanong si Ben ang gihimo ni Dan ug tungod sa ehemplo ni Dan na dasig pod si Ben nga motambong sa pagpanghinlo sa Kingdom Hall. So kung maghimo dayta og mga sakripisyo sama sa giingon niini nga asoy ug sa picture, i-replicate din ni sa uban. Sundugon pod nila, then sundugon na pod sa lain hangtod sa ang tanan nga naa sa kongregasyon mahimo nang makatabang tungod kay andam na silang mosakripisyo. Oo. Nindot, no? Kung ato nang kapakita tag maayong paniingnan. Ya pwede pong masundog sa uban. Okay, salamat sa inyong mga komento mga igsoon. Dito sa unsaon nimo pagtubag. Review ta no sa atong giisgutan ning 18 ka mga parapo. Sa una nga bullet, unsay mga gihimo ni Jesus aron lagaran ang uban? Sa mayang gihimo. Sister nga ina, Aliawan, palihog. Gitabangan ni Jesus ang uban bisan nga gikapoy siya ug nagsakripisyo sa Jesus sa iyang panahon para unta sa iyang kaugalingon. Oo, bisig nag-uul siya, no? Gusto na siya mag-inusar, ha? Mo po na itong gibati pa ba isahay na mag-uulta, gusto po ta mag-inusara. Ninduto na pong sundugo na to si Jesus, no? Mutabang ta sa uban, bisag nagnatay mga problema. Okay, salamat. Sa ikaduha nga bulit, unsaon na to pagsundog ang ehemplo ni Jesus? Unsaon na to pasundog? Kitang mga ginikanan, mga ansyano, o kitang tanan, saan sa pagi atong masundog si Jesus? Sister nga Rebecca, palihog, Italia. Nang maningkamot kutob sa atong maarangan nga andam mo sakripisyo ngadto sa uban. Oo. Andam tang mo sakripisyo. Sa ikatulong nga bulit, unsay atong himuon aron andam tang mo sakripisyo para sa uban? Unsay atong himuon? Sister nga purpose, palihog. Mahimo nga aton to pamalandungan tong ining masunod nga mga sugyot ning una aton nga susihon ang aton nga panghuna-huna. Ikaduha, iampo naton ning kinasing-kasing kay Jehovah. Kag ikatulo, matikdan man naton ang mga panginahanglan sa uban kag ikaupat, pabati naton nga dali kita nga duolon. Oo. Ana no. Itong upat no. Itong upat ka mga sugyot nga ngayon itong himon. Unsa kay itong unang sugyot? Gingon dito? Saan sa pag-atong itong mahimo?
Itong unang sugyot, mga igsoon. Kung sa itong himuon, sa pag itong mga padapat na, Sister Aliawa, Naomi. So, ato nang batunan sa atong huna-huna, kung wala, aron mahibala nato, kung naana na siya nga panghuna-huna, maghimo ta og self-assessment. Kung wala daytaan nga panghuna-huna, moampo ta kang Hiuba alang sa tabang. Nya kung siyempre tabangan kita ni Hiuba kay malipay man siya na mo natong inahalan tang matikod sila mga Panginoon. Andam gyud ipakita nga andam tang mutabang. Oo. Ana nga bahin. Sa kung ato ka nang himuon, atong masundog si Jesus. O magpakita tagmayong paniginan. So, salamat kayo mga igsoon sa inyong mga komento. Ipasalamatan usab ang mga nitayin ka rin sa atong Zoom, sa ilang mga komento usab. Di nakahatag ka ni upag-iunay sa usag-usa. Sa sunod nga simana, iabi-abi na sa kamo, no, nga atong tunan ang atong sunod nga tunanan, aron nga makaambit ta o makapadasig ng mga komento sa ato ang panahon sa tigom. Sa atong tapuson mga igsoon, ang ato ang tigom ni Muntaga, pinagi sa usa ka awit. Sa uluhan, ang Kristo atong paniignan. Ipusukad ka na sa unang Pedro Kapitulo 2, versikulo 21. Palihog ko sa pag-play sa video.